Sige, ate. Manihi na lawan ko. At ikan, gan sila ikan, manguan ba? Sila may among labasiro jud pila ka tuig na na. Yung mga bugho na sila na manguan manabo. Hello guys, nanagbo ko guys. Ay, ragyat eh. Hoy, Ginoo Bert, Benli mi Bert. Naawahay na ta. Okay sa pay. Wala murag si Bert rabay na naga at si Alex to ah. Lae man ka Alex to kay katumang kuan. Singan aning ban sa to isda ay. Ano yan, indot diba kay maupay pagkuan. Abot. Dili ka na wait lang na, pasit guys. Hi Ma'am Ems, kumusta? Des Ma'am Nim pagwapa. Nauli na baka si Jaan. Alam mo, aso tikin ko ano na ti. Para konsumo naman. Mga waka mo yun. Niingo ko ano. Uya. Lagi tikin na ana-ani ba ni? Tapon. Si Jani. Tiger! Balik aray Tiger! Lah, nami at tingog ko. Lanog-lanog. Kinahan ko ni Jack ni ana sa sabang. Wow, presko sa hangin. Habagat. Bikam sa bukid ang kuan. Mo dyan ay trabaho ni Bert intaw mabuntag, magpasaan og kahon. Mo ni panagat na mo guys. Palangri. Nanagat ang lovers. Kuya, wala dyan mo ato. Way nanagat. Wa na nanagat no? Wa gabi ira sa Alvin. Nagpasalamat ko guys kay taliwa sa among kabisi ni Ma'am Nimpab guys. May time pag yun mi nga mag-abot, magbanding-banding mi guys. Bisan tuod og naa siya sa barangay, busy pud siya sama nako nga do na pay laing mga lingaw. Mag-abot gahapon kami aning amo ang suba guys. Iya gyapon kong tandaon. Pareha mi aning trabaho guys, mga busy.
Nagpasalamat lamang po ko guys kay hinumdum siya na ho. O ingon man mga mang regards ko ni Ma'am M sa Cebu. Kauban ni Ma'am Flor, ambot og nakauni na ba sila guys? O pasensya na mo guys, mo na akong lingaw karong buntaga o bye-bye.